Thanksgiving na ba ang tanan? Naka-reunion na ba ang tanan? Tunaw na ang panahon. Kabalo ba mo nga nung naay Pasko? Uban na nato si Teacher Mai sa memory verse o si Teacher Ivy sa Bible lesson. Kung sa tahaan niyang Bible lesson, karon na padulong na ta sa Christmas. Tara, atong sugdan kini pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, tagaan gid nato kining higayon sa ato ang kinabuhi. Buntag man o gabii. Pero dili nato kalimtan nga sa tanang panahon pwede ta maka-ampo. Nagtindog ta, naatay gibuhat, nagalingkod ta, nagahapa, nagalingkod, nagahigda, pwede ta makipag-istorya sa Ginoo. Pinag sa istorya, huna-huna o hung-hung. Ang importante, gikan kini sa kasing-kasing. Atong i-fold ang ato ang kamot o ipiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga panahon tungod kay hapit na matapos ang 2021. Ginoo, salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Bisupan pa man sa kalisod sa kahayahay, ikaw nagmatingod-anon kanamo. Tabangi ang mga bata karon nga nagapakig-uban kanamo karon, pasabta siya sa imong pulong, tagay siya kalipay according to your will, ug ikaw Ginoo maga-uban sa iyang minahal sa kinabuhi. Ginoo, ikaw magatabang kaniya sa iyang sitwasyon matag adlaw kung naa siya'y problema, tabangin siya nga kini masolusyonan pinaagi usab sa iyang mga pamilya, friends ug uban pa. Panalangin kini nga episode nga mabutang sa among kasing-kasing ug huna-huna ang message sa star. Akong ginasalig ang tanan nga pagtubag diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Nothing in the world is better. Nothing in the world compares. Come on, people, now jump on in. We are giving the praise to Him. Nothing in the world is greater than God's love for you and you and you. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. Gave His life a sacrifice. He paid the price. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. He forgives all our sin. He's the Lord. He's our friend. Jesus is the great good news. Come on, people, now don't be late. It is time now to celebrate. Nothing in the world is better. Nothing in the world compares. Come on, people, now jump on in. We are giving the praise to Him. Nothing in the world is greater than God's love for you and you and you. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. Gave His life a sacrifice. He paid the price. Jesus is the good, good news. He's the way, the life, and truth. He forgives all our sin. He's the Lord. He's our friend. Jesus is the great good news. Ang adlaw mga bata. Si Teacher Mai ang inyong makakuyog karon sa inyong memory verse time. Bata, unsa ka ano? May isa ka tawo na nakikistorya sa imuha o kining tawhana halang dun pagayod ilado kaayo. Unya, nakikistorya nimo.
unsa ka ang imuhang bation? Dili ba gadbo sa imuhang parte na nakig-istorya siya sa imuha. Dinhi po sa atong memory verse karon, mga bata, ang Ginoo nakig-istorya diretso sa imuha o sa akoa. Dinhi sa Jeremiah chapter 29 verse 30 nag-ingon, "You will seek me and find me when you will seek me with all your heart." Jeremiah chapter 29 verse 30. Kining Jeremiah chapter 29 verse 30 na makita din sa Bible, sinulat mismo ni Prophet Jeremiah, isa ka propeta. Sulat niya ni para sa mga katawhan. Haron ikaw o ako mapahinumduman na ang Ginoo nangita sa imuha. Ako kini di pa dako in a form of a star, no? Jeremiah chapter 29 verse 30 nag-ingon, "You will seek me." Unsay buot pasabot ana, you will seek me. Ikaw ug ako kinahanglan mangita sa Ginoo. Dili ba ingon siya na, dili ba ang Ginoo bisag asa man lang? Unya karon ni ingon siya na, "You will seek me." Ang buot pasabot ana, na imo siya pangitaon, ila-ilahon pa nimo siya pag maayo pinaagi sa iyang anak na si Jesucristo. Kung kinsa ang Ginoo, no? Pinaagi sa iyang anak. O kung imuha siyang ipangita, makaplagan yun nimo siya, makitaan yun nimo si Jesus, no? Mabalaan nimo kung kinsa siya. O dili lang ka na. When you seek me with all your heart. No? Bata, kung ikaw isa ka bata na wala pa din kay Jesus, gusto sa Ginoo na imo siyang dawaton dinha sa imuhang kasing-kasing, isip imo Ginoo og manluluwas para sa imuhang mga sala. O kung ikaw bata na naa na kay Jesus, gusto sa Ginoo na padayon ka sa pagpangita sa iyaha. Ila-ilaha siya pag maayo. Sa unsang pamaagi, pinaagi sa pagbasa sa iyahang pulong. Dili lang ka na. Agtugod ka sa mga simbahan na kung asa ilang ginatudlo ang pulong sa Ginoo. Unya karon kay mo ko na, ay Teacher Maria, lisod man kaayo karon, maglakaw-lakaw ang isa ka bata, nasama nako. Bata, naa na tay Good News Class online, di ba? Dito maminaw ka, magtan-aw ka, o dito mailhan pa nimo pag maayo kung kinsa si Jesus na imuhang ginaalagaran dinha sa imuhang kinabuhi. Karon mga bata, atong isang ulo ang ato ang memory verse. Okay? Kung magbasa na kag memory verse or verse, magsugod ta dinhi po ta magtapos. Okay, basahon sa nato. Jeremiah chapter 29 verse 30, ingon siya, "You will seek me and find me when you seek me with all your heart." Jeremiah chapter 29 verse 13. Karon, ang atong paghahimuon, ato ning alam-alamon ug kuha kani mga stars na ni nanay kanang kuan gunitanan. Okay? So, magsugod dinhi pod magtapos. Okay. Inyo ha, isulti lang yapon ha, bisag nakuha na siya, isulti lang yapon ninyo. Okay? Jeremiah, go. Jeremiah chapter 29 verse 13. "You will seek me and find me when you seek me with all your heart." Very good. Okay. Next. Nakuha. Isa kaya ang next natong pagkakuha din eh. Sige. Kanina po. Atong kuhaon. Okay. Jeremiah
go. Jeremiah chapter 29 verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Jeremiah chapter 29 verse 13. Very good. Karon, unsa kaya ang atong next na pagakwaon? Karon, pagakwaon nato ang pulong na find me and when you seek me. Okay? Jeremiah, ready, go. Jeremiah chapter 29 verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Karon wala na gyud kay makita mga bata. Kwaon nato ni. Karon, kanina. Dinha na siya. Jeremiah, go. Jeremiah chapter 29 verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Jeremiah chapter 29 verse 13. Kinsa kaya din kaninyo ang naka-memorize na? Maayong adlaw mga bata. Doon na lang yun ang Pasko. O kay balo ko nga excited gayud ka mo. Apan ko nga, maminaw usas kita sa istorya. Nakaibalo ba ka mo? O kinsa sa inyo ang nakaadto na sa mga lagyo nga lugar para mag-camping? Siguro sa inyo daghan gayud ang niadto sa uban-uban nga lugar para lang mag-camping. Sama usab kay Carla og sa iyahang pamilya nga niadto sila sa layo kaayong lugar para mag-camping. Nagpatindog sila sa ilahang tents o kung gabi mulakaw-lakaw sila. Si Carla ug ang iyang amahan nisuway sa palibot ug nihangad sila sa langit ug nakita nila ang nagkalain-lain ng mga bituon. Ug natingala gayon si Carla kung ano ug kinsa ang naghimo sa mga bituon. Ug nangutana siya sa iyang amahan. Naabay nagahimo ni anang mga bituon? Ingon sa iyang amahan, oo, naay naghimo ni anak. O, nangutana na pa si Carla tungkol kay nahibulong gayud siya. Naabay mga pangalan ang mga bituon? Oo, ang sulti sa iyang amahan. Ang isa ni Ana, mao si Arcturus na makita sa Job 9 verse 9. O, na ay mga nagkalain-lain ng mga pangalan sa mga bituon. Nagsulti siya sa Psalm 147 verse 4 nga ang Diyos nagsulti sa ilang tagsa-tagsa ka mga pangalan. Mga bata, dali! Kay atong paminawon og sayron nato ang mga tawo nga nagtuon sa mga bituon. May mga tawo sa layo kaayong dapit sa Babylon nga nakaila usab sila sa bituon sama kay Arcturus ug sa lain-laing grupo sa mga bituon na ginatawag na Pleiades, ang dagko nga mga konstelasyon sa Orion. Ug kini sila nga mga tawo nagatuon sila may tungod sa bituon. Sila ang ginatawag ng mga maalamon ng mga tao. O, ila usab ginatanaw ang mga kahibulungang hinimo sa Dios sa palibot. O ang isa ni Ana ang mga bituon. Tungod kay ang mga bituon aduna usab mga mensahe nga sulti kung unsa ang mga panghitabo. Kining mga maalamon nga tawo tingali nadiskubrihan usab nila ang pagtuon kung kinsa ang Dios. Isa ka adlaw ni Ana, nakakita sila og dako kaayo nga bituon. Nindot og hayag kaayo tan-awon. Ug nakita nila nga unsa ka ang buot pasabot ni ini. Naay dako nga bituon nga nahimutang sa sidlakang bahin ug kung asa nagpuyo ang mga Hudiyo. Kini mga maalamon ng mga tao, dili sila mga Hudiyo, kung dili sila
O sa ilahang mga lugar, na ay nagpuyo nga mga daghan nga mga Hudiyo, ug ang isa ni ana mao si Daniel. Si Daniel, isa ka inila nga tawo ug sika nga nagpuyo sa lugar sa Babylon. Si Daniel nagtuo ug nagsimba sa tinuod nga Dios. Bata, kinsa man ang Dios? Ang Dios nga naghimo sa tanang butang nga atong makita sa palibot. Sama sa mga puno sa kahoy, mga bulak, mga adlaw, bulan, mga bituon, ug tanan nga makita sa palibot. Ang John 3:16 nagsulti dinhi nga nagaingon kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Kinsa man ang nagpuyo sa kalibutan, ikaw ug ako nagpuyo sa kalibutan, ug ikaw sa bata gihigugma sa Dios, ug espesyal ikaw sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Ang Dios nga balaan ug ang Dios nga mahigugmaon. Nahigihigugma niya ang tanan ng mga tao sa kalibutan sama usab sa kay Daniel ug sa mga maalamon ng mga tao. Kining mga maalamon nga tao gusto gayud nila sayron kung unsa gayud ang buot pasabot sa mga bituon. Ug si Daniel nagsulat mahitungod ni ana nga naay matawo nga Mesiya nga magluwas sa mga katawhan ug mahimong hari sa mga Hudiyo. Ang mga maalamon nga tawo nagaingon pasig mao na gyud kana ang buti pasabot sa nakita natong bituon. Ug gani nagprepara sila aron pangitaon ang bituon. Nagprepara sila sa ilang pagkaon, sinina, mga galamiton nila, ang ilang tents, ang baga mga sinina, ang habol, tungod kay mulakaw sila sa disyerto, pangitaon nila ang bituon. Ug nagdala sila sa ilang tigluto, sa tighibo sa ilang tent, ug nagdala usab sila sa ilang security guard. Kay ngano sa disyerto nausab mga tulisan. Tungod kay magdala sila og regalo isip halad sa hari nga ilahang pangitaon, hari sa mga Hudiyo. Ang gisabot-sabutan nila ang ilahang mga regalo. Magdala sila o bulawan. Nindot nga regalo para sa hari sa mga Hudiyo. O kinibilidhon gayud o makatabang sa bata nga ilahang pagasimbahon o halaran sa ilahang regalo. Ang ikaduha mao ang pahumot nga ginaingon nila nga kung imo ka na siyang sunugon, humot ka ay siya nga insenso. Ang tawag nila is frankincense. Ang ikatulo mao ang humot ka ay nga perfume nga mao ang ginatawag nila nga myrrh. Mga bata, handa na gyud ang ilahang mga dadunon. Ug lipay na gyud sila kaayo kay mulakaw sila ug wala nila nahibaw-an kung asa dapit sila moadto tungod kay ang ilahang giya mao lamang ang bituon. Sa ilang paglakaw, wala sila nisakay sa sakyanan kung dili nagsakay sila sa ilahang mga camels ug daghan kayo silang dala. Dili lang ang mga maalam nga tao kundi daghan kayo sila sa isa ka panon. Ug mga bata, adlaw-adlaw sila nga nagbiyahe. Ang adlaw nahimong simana ug ang simana nahimong bulan. Ug doon na gyud sila ug nakita na gyud nila ang dako kayo nga bituon dito sa lugar sa Jerusalem. Tingali mga bata, nihunong sila ug niilis sila para nindot ay kaayo tan-aw na ilahang dagway nga makita sa ilahang paghahalaran sa ilahang mga gasa ug ilang simbahon. Ug nagkilis sila para maayo og nindot kayo sila tan-awon nga sama sa hari. Ug mga bata, ang mga maalamon ng mga tao na sulod sila dito sa palasyo.
ug nangutana, asa man ang bata nga gipakatawo nga mao ang hari sa mga Hudiyo. Ug natingala ang mga tao, wala na'y laing hari dinhi, kung dili si King Herod lang. Ug nang tingala sila kung kinsa ning mga tawhana, ug asa sila gikan. Ug ang mga pangutana nagpasa-pasa hangtod nakaabot sa kay King Herod. Mga bata, sa dihang nakadungog si King Herod, nahibulong siya tungod kay siya nakahibalo na naay hari sa mga Hudyo nga matawo aron sa pagluwas kanila. Ug naisip niya, unsa na lang ko? Kay ako man ang hari dinhi, unsa na lang kung naa na pod laing hari? Unsa na lang ang mahitabo nako? Gipatawag niya ang tanang mga pangulo sa ila sa nagkalain-laing lugar. O gipangutana kung asa ba natawo ang hari sa mga Hudiyo. Ug sa iyang pagpangutana, nag-ingon sila nga dito siya natawo sa lugar sa Bethlehem. Gani, ipatawag niya ang mga malamang nga tao giingnan nga dito sa Bethlehem. Lakaw, susihan ninyo dito, pangitaan ninyo. O kung makita ninyo, balik mo din kay ako usab mo adto dito og mosimba sa hari sa mga Hudiyo. Apan mga bata, dili maayo ang ginaisip ni King Herod na siya dili maayo nga motibo ug namakak siya sa mga tao. Ibalo ka ba bata nga ang pagpamakak sala sa atubangan sa Dios o kana sala ug dili maayo ug wala kayo nahimuot ang Dios ni ana. Ang Biblia nagsulti dinhi sa Romans 3:23 nga nagaingon, kay ang tanan nga mga tawo nagpakasala ug dili takos sa atubangan sa Dios. Tungod sa sala bata, dili kita takos sa atubangan sa Dios. Ug kana nga sala mahimo nato nga dili nato mahibaw-an tungod kay ikaw ug ako na tawo nga naanay daang sala. Sala nga nasa imong huna-huna, sa imong sa pulong, sa imong ginahimo. Ug kana nga sala, ikaw ug ako mahimulag din sa atubangan sa Dios. Sama sa kay King Herod. Si King Herod na makausab siya o nakasala siya sa atubangan sa Dios tungod kay naa siya dili maayong motibo sa pagpatay sa hari sa mga Hudiyo. Gani wala baliha sa mga maalamon nga mga tao, nilakaw sila o wala nila gipansin si King Herod. Nilakaw sila ug excited gayud sila nga makita ang bata. Ug unong na lang pamilya nga ilang pagalakon. Ug pag-abot nila dito mga bata, nakita nila ug nahibulong gayud sila tungod kay ang bituon nga ilang gipangita na alang sa ibabaw sa balay kung asa natawo ang bata. Ug pag-abot nila, nisulod sila ug nakita nila ang bata nga nagalingkod kauban ng iyang inahan. Excited gayud sila mga bata. Kung excited ang mga maalamon ng mga tao, excited gayud ang inahan sa bata na mao si Mary. Gusto niya isulti ang nahitabo kaniya sa ihang gibuntis si Jesus. Tungod kay ang anghel nagpadamgo kang Jose nga nagaingon nga ang bata nga matawo hinganlan siya Jesus or Jesus. Buot pasabot manluluwas. Mga bata, kinsa man si Jesus? Si Jesus mao ang miangkon sa imo ug sa akong sala. Siya mao ang perpekto nga anak sa Dios ug wala gayud siya'y sala. Iha lang giangkon ang imo nga akong sala. Ug namatay siya, gilansang siya sa krus. Ang sulti dinhi sa Biblia sa Ephesians 1:17 nga nagaingon kay na Ephesians 1:17a, kay pinaagi sa dugo ni Kristo gitubos kita.
ug magpasalamat gayud kita mga bata tungod sa dugo ni Jesus. Gitubos kita sa atong mga sala. Namatay si Jesus, gilubong, ug pagkatulo ka adlaw nabanhaw siya. Ug naa siya sa langit aron sa pag-andam ug nindot kaayo nga balay alang kanimo ug kanako. Ug excited gayud kining mga maalamon nga mga tawo tungod kay naa sila dala nga mga regalo. Ila dayon gikuha ang ilahang mga regalo ug ila dayon iya dayon naglugod dayon sila aron sa pagsimba kay Jesus. Ug ilahang gisimba ug gihatag ang ilahang mga nagkadaiyang mga regalo. Mga bata, karon nga panahon, Pasko, naakabay regalo kay Jesus? Kung ikaw wala pa Jesus diya sulod sa imong kasing-kasing, tuuhi siya na siya ang niangkon sa imong sala. Siya ang namatay sa imong mga sala. Ug ihatag ang imong kinabuhi isip regalo diha kaniya. Ug kung ikaw bata na Jesus diya sa sulod sa imong kasing-kasing, ihatag ang imong tanang panahon, ang imong kusog, ang tanan para sa ato ang Ginoong Hesus. Kung mao ka na ang imong desisyon, ang Biblia nagsulti dinhi sa John 1:12 nga nagaingon, apan si bisan kinsa ang midawat o mituo kaniya, hatagan niya o katungod nga mahimong anak sa Dios. Dawaton ba nimo si Jesus? Tuuhan ba nimo siya? Bata, hatagan ikaw niya o katungod nga mahimong anak. Magaduko kita sa atong ulo kung magaangko kita. Gamhanan og mahigugmaon nga Dios, nagapasalamat kami tungod kay imong gipadala ang imong bugtong nga anak nga mao si Jesus. Pasayloa ako sa among mga sala o ginadawat namo ikaw na among Diyos o personal nga manluluwas dinisulod sa among kasing-kasing. Himua kami nga takos sumala sa imong gusto. O gamita kami Ginoo sa tanang butang nga kami isip halad ang among kinabuhi diya sa imo. Salamat Ginoo sa imong kamaayo sa amo sa imong gugma gihatag kanamo. Ug salamat usab sa kay Jesus nga isip imong gihatag nga regalo kanamo ug ang among kinabuhi mahimo usab regalo diha kaniya. In Jesus name, Amen. Teacher Minnie is back, kids! Kumusta ang message sa Star? Nakuha ba ninyo? Unsa ang mahalon nga regalo sa manggialamong tawo kay baby Jesus? Very good! Ang tulo o ang gold, frankincense, o myrrh na perfume. Nindot kaayo kung naabot maghatag sa ato ano. Pero naagit ang pinakamaayo nga regalo sa Ginoo para kanato. Dili nato kalimtan na anak si Jesus sa kalibutan mao nang hinungdan nga naatay Pasko o Christmas. Birthday niya. Nag-celebrate na sa atong birthday. Siyempre, nato birthday si Jesus. Dili nato kalimtan na siya ipakatao sa kalibutan sa saktong panahon. Siya ginansang sa krus, nagpatulo siya sa iyahang dugo. Namatay siya pagkatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Mahitabo ka na tungod alam kanimo kanako aron maluwas kita sa walay katapusang punishment nga nakapasiparate ka nato sa Ginoo. Karong bata, ayaw kalimot nga mao ka ng pinaka-best na gift sa Ginoo. Dawaton lang si Jesus sa ato ang kinabuhi. Until next time, see you again!